verse 48. John chapter 12, verse 48, the Bible says, He that rejected me and receiveth not my words hath one that judgeth him. The word that I have spoken, the same shall judge him in the last days. Higalanin mo ng Biblia, kung si bisan kinsang mga tao na mo sa likway sa atong Ginoong Jesucristo, ang balos niya higala, adto sa nagtilaap ng kalayo sa impyerno. O ang Biblia mismo higala, na that contains God's word, o ang pulong sa Ginoo mo hukom kaniya sa ulahing mga adlaw. O si bisan kinsa itong mga tao na wala mutuman sa mayong balita, o wala mutuman sa pulong sa Ginoo higala, adto sa walay hunong nga pagkalaglag, adto sa linaw nga kalayo sa impyerno. Maray gala among giwali diri kaninyo ang mayong balita. Ang mayong balita or good news higala nga aduna nay namatay sa cross sa Kalbaryo. Ug ang iyang ngalan higala mo atong Ginoo Jesucristo na siya mo'y nagbuhat sa langit ug sa yuta. Siya pa gyud ang naganto sa cross sa Kalbaryo tungod sa iyang bukma diri kanato. Namatay ang atong Ginoong Jesucristo tungod sa iyang dakong bukma diri kanato higala para mapasaylo ang atong mga sala o para maluwas ang atong makasasala nga kalag gikan sa kalaglagan sa linaw nga kalayo sa impyerno higala. Muna nga mong iwali diri kaninyo ang mayong balita. For good news higala nga aduna nay namatay sa cross sa Kalbaryo 2,000 years ago. Ngayong gihula ang iyang bilihon nga dugo aron mapasaylo ang atong makasasala nga kalag gikan sa kalaglagan sa linaw nga kalayo sa impyerno. Munang tuyong tumong nga nihari atong Ginoong Jesucristo aron sa pagluwas sa mga makasasala. And the Bible says in 1 Timothy chapter 1